ba naglatas sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya ug maluloy-on, uhog matarong. Maayo siya alang sa taong nga maluloy-on, ug mangkikatagong sa taong nga nagadumala sa iyang patigayon, uban sa katarong. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa dili gayud siya mabalhin. Ang matarong mahinumdum kanunay hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa daotang malig-on ang iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang matarong kahayag diha sa alang sa buutan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok. Kusog siyang muhatag sa mga kabus. Mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gakong ibayaw diha sa himaya. Ang matarong sa kangit-ngit alang sa buutan. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa